Matay. Dugay-dugay naman di kung wala ka. Kaon sa pako ni paring Jonas, no? Matay, unsa kaya kung angay buhato na nila, no? Nga makakaon sa kusiyang pakuan. Katong kuha na mo ni Bruno sa una. Kato si Bruno, natagam na biya to biya. Hindi kayo ginahan mo kuyog na ko. Kisa kaya angay na kauban na din, no? Kaya para makakaon sa kusiyang pakuan nga lamian kayo. Ay! Sakto! Naaman din rin si paring Itsoy sa ilaha di ay nagtambay rin din si ilaha. Nagibaw ko ito niya laog sa nabak ito. Kutang agnihon para makakaon sa pakwa ni paring Jonas. Ako niyon si ilaha bi. Laaya ba yun? Laay juga bay. Ikaw ba? Wala ka laaya di ba? Laay juga ron bay. Asa ka ta mangitag kwarta ni. Tapos, Kakuha ka to sa social media. oh, nakakuha ko ato bay. Grabe mga mahala na sa bugas ron. Dito bay no, mahal mga bugas bay nga. Pila ka ron makapalit tag bugas na bay nga. Wala ba mi kaon anay bay? Pwede mo patay trabaho. Asa ka ta mangita ni. Nga, asa ta anay bay? Nga, sige tagtambay ani. Paabot na tayo sa grasya bay. Unay mabot. Ah, bita bay no? A few moments later. Oh, Choy! Kong! Doy, asa lagi ka doy. Aram di mong duwa diri ngayon, ay. Kinila rin kasi. Ano yung gikan di ay? Kain sige sa Amerika, gikas mo malay. Ay, ako ta day. Wala mo, gila iron. Ah, dilaya lagi ni bay. Sa lang gusto Ya. niya. Nangaon pa ka mo ka, nga mahal naman kirang bugas. Ano? Wa Gusto gusto mo bay, way kaon. Hangin lagi kaon ako eh. Hangin. Oo, hangin. Magino na buhi ka. Ah, ang mamatay pa ko nga. Ako lang igwanta bay. Ka inundom ka tong kainundom mo tong katong dito dapit katong ano ba katong namaligyan. Ako tong pakuan ba ato dapit unahan ko. Ay, kagpakwa? Kato ni kakwa. Katong si namaligyan ay si Noy Jonas ba? Ay, katong- Jonas? Iya pakuanan ba? Tungat bang sa tumi. Oh, ato may at mga tumi. Mauna. Nya ka bay. Na. Gipanglaay makamunduha ka. Ah, siyempre, layan kayo mo bay. Mga tuta dito. Manguha tagpakwa ni Noy Jonas. Manguha ta? Basta na niya pulis ito, masakpan niya na. Ako'y bahala. Magpadakop sa remote ay. Dimgi ko magpadakop. Sama wa mo yung tiil. Managan. Sagutaon. O bay no? Sakto kayo mag-ingon bay. Ikaw, kuy ka. Tara. Hindi ako sa paming pabot Atong tira. siguro Ako na. Tara. Ay, daram rin nga bay. Sakto kay ron kay mingaw na ron kay. Kapit na mo. Oh, hapit na mong gabi. Ay, tara. Anak gino ba ya? Yeah. Palit na mo sa pakwan ni Boss Jonas kay Kurti Juntam isa sa iyang mga prutas. Tunay pinya, rambutan, ug sa pa. Hala, palit na mo kay Kurti Baratuha. Oh, kapuya ni kalakiha. Boss Jonas ba? Wala sa kakitag tindiro nga. Kapuli-puli na to. Kita lagi ko yun. Gusto speaker, what? Ako na bigay patinda. Gawag na lang dito to. Kaya saan na nga. Kita ka pang usa. Kamot na diri. Asa ka to, Boss Jonas, no? Alaya, wag mo di. Kustumero nga adlaw. Ganun na pa man. Tingkuanan ni ron. Atuma kisa na ni. May pahuway sa ako diri. 5 minutes later. Kuya, laaya. Oy boy. Ay, boss! Pantay atong pakwana kay basig makakawatan na po dito sa para sa nagligan sa Pigas. How di? Ano may tabo ko say? Musugat ko sa akong order dito sa akong pamalit. Ya, boss, usapan mo sa ako sa diri mo dai pa. Asa sila si Kuya boss? Sila si Alan si Kuya dai. Ay ito ra ko sa Sandra ginilakaw ko sila. Madugay ka, boss? Ako ka jud ako. Ya, boss. Ibalik mo. Ay, gali mo sa Convertify mo sa dali, boss. Oh, lima na. Okay. O, sige, boss. Bitaw, no? Nakawata mo ko sa speakers tindahan Boss Jonas sa katong ganlan dito. Idoy og si Kuan si Bruno. Taha ka to kung ingon nimo ha. Pantay gyud kay dagan ra bagay kawatan. Oh, boss, ay kablaka, boss. Boss. Yeah. Ayaw, boss. Okay. May pa si Boss Jonas, kinumdum pa to da ako, nagikalimtan naman to na ako, pero si Boss, kinumdum pa man siya sa atong pagitabo, nagikawatan, pakwan to bikas tindahan. May ganyan, ito sa nasok ko. Bantayan ko ni, din adyo ko magpaila na ni. Nagay mo palit ron kanin. Ako ni karuhon kay makailam ko sa mga taong
Kanang kawatan gig pakwan. Kuning bantayan. Uy, Char! Wala yung ingin bay. Ako na ako. Dagkuha lagi milong bay. Dagkuha lagi bay. Saan kayo bro? Saan? Mga bulbay? Imo ni cellphone bay. Ano bay? Baga ko no. Bagi ko na bay. Nah, mama ano ba yung tawag? Tumaga. Tumagay mo mama bay. No ma. Saman. Kulihon mo. Ha? Kulihon mo na ba? Ya, saan to ni bay? Kami na duha ni. Saan ka na ba? Sige lang kay. Tagaan na ka na mo. Di, tagay ko niyog bahay na. Sige, importante nang kwan si mong mama. Importante juga nih, tawagan mo. O lagi. Abay, oh, sige lang mo. Oh, sige bay, tawagan mo. Tagaan na ka na mo. Namuna lang oh. Oh, sige, hinay lang. Sige, kayo bay. Tagaan na ka na mo eh. Kasi may puli na madapay na. Uy, Tagaan na ka na mo ha. Sige. oh, lagi sige. Tagaan mo, bantay ko. Saan mo kuha? Usahay mo. Bisag pila. Ah, sige. Yun na lang. Sige, bay. Usahay mo na bay, kita namang duwa na yun boy. O lagi daw. Pero tagaan mo to eh. Lamig ikaw pakwa ni Jonas. Ikaw lang na bay, sunod ko ni mo bay. Sige, tara. Ah, sige bay. Apa? Karon man dito tayo ari itong duha ka buok ng mga apply ng trabaho sa Pakwan dek, tindiro. Himot kung imong boss Jonas na. Ako tawagan bil. Kaya ko pag boss eh. Ila boss? Si boy ni boss. Nakailang kituyo ni mo boss ha. Nalimbot kung sulti ni mo boss. Ito ba imong gingon boss nga nangita ka dua ka buok trabahador ra. Dahal mo boss ba? Nana ko nakuha ni boss niya. Oro ra ko tumari niya. Wa ra ba ka nilak oro ba ka? Sa amin ni boss. Oh boss. Ako gihan ni boss. Ay, ako pa ang mapag-awam ko diyan nimo nga. Siyempre. Dili lang tanon mo. Dili boss, dili. Boss, maayo kayo. Ang daot na rin boss, ilan siya mga nahong boss. Kaya pati kinig nahong hindi ha. Pero maayo ni siya, maayo ni. Sige boss. Sige. Sige boss. Maayo kayo, isugot si boss Jonas lang ha. Tawaton itong duha da. Uy, lain na kong tiyan. Nabusog ko sa kaon ng boss Jonas kanina nga manok na. Murgo ko kahilisis manok. Hinanglan niyo ko ano mo inom ko ni Code 45 ko niya ron. Nainos akong tiyan eh. Makapahilis na ni Cold yun. Murgo ko may tao. Pagsin, asa mo ka Jodby. Unya na to na saniton kay wa kita no dakan pagtaod sig sakpa tay ni sanit na to dayon ana. Kana, Kakita ka na dakan pagitaw. ang uno, daghan na naman tao bay. Abot na to dali. Kana bay. Mali ang tayo bay. Buwat lang tahuat. Meanwhile, Boss, paano sa? Kaya na ko Mao na gani itong giingon ni Boy na akong mga apply dito sa Pakwanan. Ako doon ba? Ay! Kamu tong duang mga apply do? Oh noy, Oh, boss. Kami duha boss. kami duha noy. Asa si Boy? Nawala magkalit diri. Noy, Jonas. Tay bay. Ni ambot ng tigiya. Ito bay, ang saan mo ito ni bay? Nga lang yun na noy kay para dita mga preso bay kay si ni Jonas ra bagid to ra ba da? Inyo trabaho dia kay napay ako tuno nito. Oh yeah. Okay, disiga. Puta na na choy. Oh,
Pero, kita. Ya, saan ka tayo mo? Ako na lang diragon. Sige lang. Kuya. 2 hours later. Ikaw may gaingon nga imo ko gidari boy. Sorry kay kay. Huwag ko magdahom nga. Paswaton ba dali pagkapatang pakuhana ni ay. Ingon ko ba ngawa taan ni boy. Mo diya. Pagdali mo diya, nagkutunan dito. Na Apa? Angin. Shout out time! Shout out dia sa kay Boy Sam sa Banana Sandy Fruit Dealer kang Sir Boy Sam. Kung nangang mo sa iyang kuan gani kung amoy mga gusto nga itinda nga mga saging ato lang mo ni Sir Boy Sam sa Banana Fruit Sunday Dealer. O ka mo tawag mo sa iyang cellphone number nga 0916-122-1254. Anay, advance tayo kung sa Mambaling de, sa Cebu Mambaling. Advance sa pipista ninyo. Kaya, salamat tayo kang Boss Jonas Calago sa iyang Jonas Putasan. Apit na po ng Pasko. Apit na mo Disimbre. Ganahan din mo kayong mga barato o tamis o lamig kaayo nga prutas o labi na sa iyang salulut nga tagday sa cheese na itag 20-25. Ari na mo sa Jonas Putasan kang Jonas Calago. Kung gusto mo nga karong maabot kay December, inahanglan kita mga prutas no. Ari na mo kang Traong, muna mong pinakabapo na mong semi-manager si Jonas Calago. Ay kalimot! Jonas Calago Putasan. Malayo mo pag-subscribe kung pagtanasa mong video. TMW, ato ni Bay, Toledo Most Wanted. Charang!